Inay, hello guys. Sakay-sakay mini daddy. Kenapa? Ih, Duya. Hinay na ka mo makiplos ka. Hinay lang ano lang awa daddy, hinay ra daddy oh. Ano lang oh. Magkira mo. Pre, happy ka? Anong happy man ka? Oh, hinay lang si daddy, hadlok man si daddy, hadlok. Ikaw, di ka hadlok? Hadlok ko ba? Oh, kambyo na pata. Hinay yan. Hinay lang. Hinay lang. Tuya. Ano? Pagkita ito guys. Ano? Awa. Ano ito? Ayun na sibuk dito. Tingnan, komportable. Hindi lagi pagkataon niya ba? Gutom daddy, Bi? Gutom naman si daddy. Hangat ka? Dito na po ka. Ay, init. Buat ka. Ya, sige. Dito ba? Dito. Ato na dito sa kwan. Nani? Dito na. Dito na. Kita kan sulum dari diri eh. Init pa manggod no? Wala kita diri. Wala na. Diri. Lagi. Ngano hadlo ka sulum bi? Bi. Ngano hadlo ka sa sulum? Ha. Paakon day ka day? Asa ka paakon? Wala na sulum. Oh, kok ada yang dili kay para dili ko sa sulum. Tanaw dia pasig na sulum ha. Dia lang ka bihim lang ka. Ay pagsagit. Niti. Ano mali? Ali. Asaman. Wala ko yung bike, mag-bike na kanya tapos ngita taglain nga inani. Itom na si daddy, biinit. Itom na, oh. Unsa to saya bi anak. Ano ba? Balok pa. Yan, biasa naman tayo. Unsa ba? Kato na natin prat sa ano? Sa to? Giro. Ito rin ano day? Ito ano ba? Ano ba? Anam to? Ang kamo? Anong kamo to?
ba? Unsay itong kamot gani? Ano? Ano? Anong lubot to? Ay, ilyas na lang tayo. Di ba daddy ba? Di ba daddy? Ano ba to? Saan kayo to, Bi? Saan to, Bi? Oh, sige. Hindi naman na maun mo, eh. Unsang ito, ilyas, Bi? Sige na. Ito bang dito sa camera, oh? Para madag. Sige na. Unsang ito, ilyas, Bi? Sige na. Kaya ako kantaan, eh. Ano ba ito, Bi? Ano, tail, Bi? Ano, tail na, Bi. Dah. Huli na tayo. Tara. Unsang ito, pag ilyas, sige na. Anak. Uy, sige, gamay na lang yung tubig. Tanaw, gamay na lang yung tubig ko. Gamay na lang yung tubig. Pag mahurot na, asa ka magkakatubig? Sa gripo dito, ito yung ginawan sa una. Mainom ka dito. Nabaya dito yung kuwan. Sa to, bati. Ulod, say liyok sa ulod. Say liyok sa ulod ba? Liyok sa ulod. Ayaw, sige tubig. Sige na. Good baby. Ayaw na lagi usiki na. Gano'n man. Gamay na lang ang tubig mo. Inom sa. Inom ka? Inas mami na. Di ka uli mi. Kainit kayo. Ina mami, ina. Mami. Nang ko uli me. Init. Ini dili na ko balik ani, dili na ko uli ani balay. No. So, na lang, no. Ina mami. Sila mami na sa kutin natin para makita ni mami ano. Ano isip sa'yo. Mami. Me. Init kayo, mi. Ini kayo me. Papas diri. Abak dili. Papas ka diri. Abak ka dili. Kanta mo na. Unsa ito pagkanta na? Unsa ito pagkanta na? Nay tao. Wala ni aki. Tao ni aki. Tao to. Ito na. Kasi ite. Nanay balas? Ay, kaya ni balas ni. Tugra. Joke lang. Abi. Tara na. Sige. Buot na lagi ni semua sapatos bino. Kauna kay buag no. No? Dako lagi yung tiil bitaas na yung tiil no. Kauna kay buag no. Tangaan. Ano ni gini? Ha? Sabi. Uy, itay. Itay at kahatig na pugka. Itay, bala kali ali. Nay balas? Ali, ali. Asa. Sipa abi. Ana. Bibi, sibog na kusti. Ana. Siya. Ano ko?
Isa sila ito ng sulong dito. Ay, init mong good, magawas sila tanawa, init oh. Ito, layo na, layo na. Dyan ka. Nalo ko to. Pak, tulog, pak, pak. Isa, wala na. Layo na ganyan, ano. Sige, kantahan tayo kanig, dyan pa mo. Box kan. Uy, ipay. Sige. Dua lang, uy. Sige na. Bom. Ano po? Ato bang dito? Ay, igo na dito. Ayaw. Sorry. Kaya ito. Mum na. Sige, tayo sa isa na. Sige na. Kita dua. Ayo, anak dah sulung sekunduk kayak di kamu sayo. Oh, sayo lagi. Dah, balik saja. Ya. Ya, sige na. Ya, na lagi. 5, 6, 7, start. Busuk. Bung. Dah sulung. Awak dah. Dah. Hangat tadi ni. Kita dah pun. Tantang ni. 5, 6, 7. Punya. Ni saya lagi 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4. Anak dah komplit. Cepat. Anak batung. Anak ni. Lelibungku kan ni. Itu ni. Tu, wala man, wala sulong. Dah, lelibungku. Amak aku. Tamat kan sulong? Din saya pagtamat kita. Ano? Terus din no. Ano, tumikot mo saya anak dia. Begitu dulu aku susah anak oh. Limot ka? Wani na milyon. Wani na milyon. Ay, ito di ba anak to bino? Anak to no. Anak to ikaw na. Kira. Na ikot. Sama daw. Sulung tadi.